Grupong ana sa likod sa paghimog fake social media account ni Cebu Governor Juan Garcia nga gigamit sa extortion na tumbok na sa National Bureau of Investigation. Ano yung report? Giulagwan ni Attorney Rinan Oliva, ang direktor sa NBI Sevro, nga migrabe ang cybercrime karon nga naggamit sa nakaniyang online portal aron makapangwarta. Sa kakursunada nila, apil gani si Cebu Governor Juan Garcia gihimoan og fake account sa social media din gigamit sa pagsolicit og kwarta. Nag-extort man to siya using the name of our beloved governor. Nag-extort siya, making the public believe nga it was our beloved governor ang nangayog tabang, which di gyud na tinuod. In fact, di gyud na mangayo ana si governor. In fact, manghatag man gyud ginabang. Please, ay na lang mo ana. Uy, kay makagaba sad na. You're taking advantage. And may I please ask everyone to be extra careful. If you really receive a message from me, tanawa usa, stalk usa. Mato ni Oliva nga dili lang usa kundi grupo gyud ang nagpaluyo sa pagpangilad. Samtang gitug-an sa NBI official nga mohimo sila og digital forensic laboratory diha sa ilang buhatan. Makatabang kini dili lang sa Region 7 kundi apil na usab ang mga dapit kay masuta naman ang mga natipig nga mga impormasyon, apil na kadtong mga deleted files. Sa ingon ini nga pamaagi matrace na nila ang mga cybercriminals. Apil sa mga kumon nga cybercrimes ang gitawag nga phishing diin makadawat og mensahe via phone, email o uban pang communication gadgets. Dunay link nga ipadala ug kun maklik na ang link, kawato na sa mga kriminal ang data. Pahimangno sa NBI aron dili mabiktima. Word of caution, you always verify. Gikatak na usab nga moestablisar ang NBI ug Disaster Recovery Unit nga mao'y magsilbing backup sa record sa Manila. Kauban si Cleofer Lumayag ug Rod Prado. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.